ka. Charot. Sige, Okay. nag-record naman So, ta na? Record ako. Recording? Ay, ongoing or recording? Anyway, guys. So, tulo ka ba kayong nag-assign sa mga cases? Ako, insight, di ba nag-tax nga case? Sakit sa ulo. So, ubay-ubay pa kung tunanan sa tax. Ikaw gid ang nag-select ana, wala gid ako nagikuan. I know, pero gi-choose ko ni tax siya ng first pag case. Anyway, so kanina tulo, ang common denominator ning tulo, all three were actually our petitions for review. Rule 45 ba? Petition, appeal by petition and certiorari. Di ba? So, di ba, if makadumdum mo, question of law, lagi dapat ang i-erase ana. So, kani sila, like, let me just cite one na lang. So, kating CIR versus CA and YMCA. Kani si CIR, siya petition nga, sige siya check nga, nasayop lagi ang Court of Appeals nga sa evidences na sayop to yung judgment or sayop iyang pag-interpret or pag-judge, pag-decide tungkol sa mga evidences presented. Tapos si Chika po din basta nakasaba sa Supreme Court ngayon siya nga dili na basic na siya sa tax nga ang findings sa CTA basta naaray substantial nga evidence conclusive na kay dili na nila trabaho unless pud gyud og naagyoy ka ng gross error sa facts kay again dili na trabaho sa Supreme Court ang mag-review pa og mga evidences. Same gyapon sa Villanueva versus CA and Cruz versus People. Murag sige lang ni reiterate nga dili na namo trabaho ang mag-review sa mga evidences sa trial court na siya. Kaning Rule 45 question of law lang gyud atong i-deal kung sakto ba ang gigamit nga law sa mga court or sa CA or sa katong mga trial court. So kataragid actually. Okay. Question, Phoebe, kana imuhang cases is about taxation lang sa CTA gikan? Naay crime kaning Cruz versus People and kaning Villanueva pod kay saan siya? Gun possession of firearms maning isa, and then ang isa kay sum of damages civil yung isa. So in fairness tax, civil and crime nga case. Okay. Dami kung mga Okay. Pero actually maora rule 45 ra gid nga mga check ka. So katara gid siya, guys. Actually, pareha po siya sa ako, Certiorari gihapon siya. Upat ka buka kong cases, mostly, tanan yun siya, certiorari. Kay ang petition is, for example, kay akong topic is factum probandum versus factum probans. Para context lang, factum probandum is, wait lang, katong ultimate facts to be established by factum probans, which is katong mga evidentiary matters na. So, for example, sa itong example ni KZ yun siguro to. But ang ako nadamduman is, if na factum probans, gwapo. Okay. Gwapo ko, or gwapa ko, or gwapo si Alvan. And then, gwapo si Alvan. Dayon, mo na siya si factum probandum. Ang statement na gwapo si Alvan. Dayon, to prove na tinuod nga gwapo si Alvan, we have to put his face as a documentary evidence. Or, sorry. Real. Object. Real, diba? Object. Kay masubmit na siya ang face based on murag just to prove na mo na iyang face na gwapo siya. Diba? So, ako na-realize ba, reading sa mga revised rules, kay there might be instances nga, atong ilang giingon kes, katong nangutana ko nimo, regarding change sa mga complaint na karon, kailangan naanagi evidence. That's for civil. Required na yun siya that to attach judicial affidavits and also the exhibits na imuhang gi-mention. So, it should be attached already sa complaint. Otherwise, it will not be received by the court. Dili siya i-reject sa court. It's actually, ministerial ba ang pagdawat, no? But the judge can automatically or outrightly dismiss the case for lack of, for not following the rules. Mo na siya actually ang. Pero, bro, sa'yo mas broader, bro. Evidence o proof? I think proof.
Ba? Dili man kay, di ba sa putang na to, quantum of evidence, proof beyond reasonable doubt. Murag, mas dako ang evidence. Ito man, Evidence? di ba? Bali, ano siya, Ah. murag cause and effect bitaw, murag, ang gusto nimo establish kay ang proof. Hmm. So, like, basically, Derived from evidence. kaning dili na ko ang question man gud is a bit confusing as well. So like which is broader, proof or evidence, because it's not on the same level man good. Or nakabutang Diba? diri kay proof is not evidence itself. There Ana. is proof only because there is evidence. So, kung sa Bisaya Sa isang pa, level. ebidensya o nagpamatuod, proof man, mo na siya nagpamatuod o kung may kag proof, mo siya ang nagpatinuod. Mo ni nakapatinuod. Unsa hinungdan nga natinuod ang kuan because of the evidence. Bali mo siya, ang ebidensya ang proof. The evidence is the proof. Or ana siya. Proof Bisaya, only dimo. there's Mura siya og kanang nagpamatuod ba? Kung sa Bisaya pa, nagpatinuod. Bali, Wala siya nga word. bali ang Wala evidence nang is nag-gets. means, method, ug medium, while the proof is the end of it all. So the result of those things. Meaning, nakay ani nga document, kani nga document is, ang katong document, ito siya ang evidence. So, for example, na-dispute, then ang sa ako nga part, nakoy documentary nga some sure ba nga ika-present. Unsa man siya ang akong document? Proof o evidence? Evidence na, B. Evidence. na. Evidence siya. Muna siyang Oh. evidentiary matter nga pwede nimo i-present as evidence Proof. to support Proof. the kuan kung unsa na imong gusto Claim. i-prove. Ano ba? Oh. Oh. Like kana lagi Okay. kung gwapo ka, mention ka nga gwapo ka, unsa man imong proof? Di ka na imong ebidensya nga imong nawong or ana. Ana. It's Ana, simple lugar to- B ka na sa documentary ni mo yung gihawiran. For example, na yung ka nga, ako'y tag-iya ani nga yuta. Oh, mo na siya, mo na factum Oh, probandum, mo na siya Mo ni siya ang evidence. proof nga imuhang, ako'y tag-iya ani nga unsa imuhang ipanghatag para ma-prove nimo nga ikaw gyud ang tag-iya sa yuta. So tagan ko Sige. nimo Is the og papel. evidentiary Title. matter. Okay. Yes. So Ang kung proof. Unsa man ang proof? mo lagi na ang imong papel na gigunitan. Ang Or- evidence. Di, Unsa man evidence, siya? ang evidence. Ang The document itself, nga much ikaw ang evidence. tag-iya. Ikaw ang tag-iya. Kaning argument nimo nga ikaw ang tag-iya or kanang imong gina-present nga case nga ikaw ang tag-iya. Di ko O, masaba gwapo ka. kay. Diba? Mo yan na. Pwede ba daw nga reasoning? Mahimong evidence ang reasoning ba? To No. establish a proof. I don't think so. Sal? No. Mo sa No. Di ba evidence ang gyapon siya. reasoning na No, depende. Reasoning? Depende. Actually, kana siya No. part na sa Inani whole court. Ako na mag-insight, i-discuss. guys. Inaning discussion, guys. O go, No, Alban. may Guys. Kada siya part sa akong first nga case. So, sige lang. Okay, Padayon go. na sa mo. Go, baby. Sige na. Sige, Ah, para mag- ikaw Try na mo. Ano man tayo? Ay katong kuan katong murag reasoning ni Phoebe murag evidence gyapon siya Evidence to siya ay. kay like karaning circumstantial evidence kuan man ni siya, it is derived through inference, so like mag-reasoning gyapon ka para arrive ka at a conclusion nga Or mo ning interpretation. nahitabo ana. Sa mga Gamit ano. gyapon kag reasoning. Lahi ako ang kanang pagkaget sa reasoning nga iyang buat pasabot. When we say magud kay circumstantial kay kuan lang siya, like for example kay nahitabo lang nga naa ka dinha due to circumstances nga maraan man na siya circumstantial evidence actually murabi tawag kanang for kanang nabangga nahitabo lang nga naa ka dito sa kilid mo na naigo ka wala ba justice nga ano siya nga preliminary investigation is kuan lang siya kanang dili siya Judicial dili siya proceeding. part sa judicial proceeding because it's more preliminary raman siya Yeah. and Makes sense. oo dili siya
nga dili pud maapektuhan ang kanang right sa accused because it's not a Wala judicial pa. proceeding pa man. Oh. Mm. And it cannot be also considered nga evidence because dili pa man Wala siya pa judicial proceeding. So dili nila ma-compel to be presented and to be cross-examined during preliminary investigation. Yung uban din ang kanang ingon ko ang uban nga justice nga no kanang dili siya Right na siya. right na siya kay it's a constitutional right. And then ang section 1 since nag-provide mo sa dito nga judicial proceeding lang ang evidence kani man lang i-question ang kaning meaning yun mismo nga na judicial proceeding mura bitaw gidelimit niya ang other nga kay ang preliminary you know nigon pud si Justice Watson diri sa iyahang kuan nga sa tawag ni pwede man the case could be done we can do away with preliminary investigation mapadali man ang kaso with or without preliminary investigation so it doesn't mean it's not really important but we can do away with it and it's not really part of the proceedings itself. I mean, di siya part, di ba, sa marag mo na iyahang pasabot pa. Dili pa diha nagsugod ang iyahang right kay tungod kay Dili pa siya part. kay dili pa man siya part sa judicial proceeding. Marag ana ba? Oo. Ingon ko din ang uban nga ko na no kay constitutional right gud siya. Part na siya. Ana. So dapat gyud i-grant. Ay, di wala silang kasinabot. So gidismiss lang kaso. Kanang nag-apply siya og principle of uniformity in that kanang apply siya in all trials and hearings sa court. And then na lang siya exemptions. Exemptions kay katong naa sa rule 1 section 4 o katong sa CivPro bitaw nga katong naturalization cases, election cases. Sa pato ka cases katong mga to cases. Ito siya ang iyahang exemptions. Then napag exemptions as to the non-applicability of the rules of evidence. Kaya there are nato sa isa ka case nga gi-specify gid siya nga ang rules of evidence is not applicable. Di siya mag-apply sa kaning DARAB rules of procedure. Under sa DARAB rules of procedure, naka-provide gid siya nga kuan. The provisions of the rules of court shall not apply even in a suppletory character. So it was take up under this case, kaning Elisa Ferrer versus Ferganillo. Exception to the exception? Bibo. Kaya di ba ang general rule is the rules of court, the rules of evidence under the rules of court is applicable or it covers all courts in all trials and hearing except for election cases, land registration cases, cadastral proceedings, naturalization proceedings, insolvency proceedings, labor cases, and impeachment cases. And then, kani siya nga provision under the rules of court will be made to apply only under those cases katong mga exemption only in when it is insufficient, there is insufficiency in the applicable rule. So ma-apply lang siya in a suppletory character and whenever practicable and convenient. That's it. And then the last case is Kumeta versus CA. So this case involves a complaint for malicious prosecution nga katong murag falsification of documents. Ang kung i-relate na to sa evidence, ang kuan ra gid ani niya, ang ma-relate lang siya nga topic is ang difference sa prima facie evidence ug sa probable cause. So prima facie evidence requires a degree or quantum of proof greater than probable cause. Probable cause. It denotes evidence which, if unexplained or uncontradicted, is sufficient to sustain the prosecution or establish the facts as to counterbalance the presumption of innocence and warrant the conviction of the accused. On the other hand, probable cause for the filing of an information merely means reasonable ground for belief in the existence of facts warranting the proceedings complained of
or an apparent state of facts found to exist upon reasonable inquiry, which would induce a reasonably intelligent and prudent man to believe that the accused person has committed a crime. So, moro gyud siya ang kung ang topic nga ma-relate ani siya sa evidence is kanilang difference sa prima facie o sa probable cause. That would be all. Wala mo yung question. Ano nga dubli-dubli si Joy Mariel o si